Sige. Akong pangutana, sa panahon na wala ang paghihangad ang napulo ka sugo, kung sa ba na sugo ang gisunod nila, sa wala pa ang napulo ka sugo? Okay, sa wala pa ang napulo ka sugo, unsa nga sugo ang gisunod nila. Kanang imong pag-ingon nga sa wala pa ang napulo ka sugo, nag-refer ka sa Ten Commandments? Ha? Okay, meaning to say, sa wala pa ang Ten Commandments, unsay ilang gisunod? Mao na imong pangutana. Okay, niya. Actually, igsoon by principle, diha na ang Ten Commandments sa wala pa si Moses. By principle, naana ang Ten Commandments sa wala paggideklarar sa Ginoo, pinaagis ba to? Ang Ten Commandments diha na. Tingali, gusto ka nga muhatag og mga example igsoon? Pagpili sa napulo ka sugo igsoon nga muyon kang murag wala na diha. For example, muyon kag dili ka magpatay. Kanang dili ka magpatay igsoon, naana na sa gitawag nato og Old Testament nga wala pas Moses. For example, kining gitawag sa Genesis chapter 4 verse 8. Atong tanaw na, Genesis chapter 4 verse 8. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon. Og nahitabo nga didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay siya. Na ang pagpatay ni Abel ngadto kang Cain, usa ka to kasala atubangan sa Ginoo. When in fact sa dihang nahimo kana ni Cain, nag-imbestigar dayon diretso ang Ginoo. Niingon na yung Ginoo nga hain si Abel. Niingon din si Cain nga magbalantay ba ko ni Abel. Niingon na yung Ginoo nga ang dugo ni Abel mintuaw nganhi kanako. So, imo makita igsuon, nga naana. Sala ang pagpatay ni Cain ngadto kang Abel. Pero wala pa gideklara ang napulo ka sugo didto sa bato. Wala pa sila didto sa Mount Sinai. Pero diha na ang gitawag nato og pagpatay. Ha? So, imo makita nga naana siya nga mga punto daan. For example, kining gingon nga dili ka mangawat. Okay. So wala pang gihatag ang napulo ka sugo, na ba'y mga sitwasyon din hiigsuon, no? Genesis 30:33 atong tanawon. Genesis 30:33. Okay? Atong tanawon, 30:33. Na ang prinsipyos na pulo ka sugo, pero wala lang gisulat sa bato. Kay ang kaniadto magud sa paghatag sugo sa Ginoo pinaagi sa verbal. Pero sa dihang na ulipon ang mga Israelhanon dito sa Ehipto, sulod sa 430 ka mga tuig, daghang kanila nga nalimot sa kasuguan sa Dios. Mauna nga sa dihang gipagawa sila gikan sa Ehipto, paingon sa yuta nga gisaad, gihatag sa Ginoo ang napulo ka sugo pinaagi sa bato aron may dumduman nila. Okay, for example, kaning sa gitawag nato og kawat, tanan man nga mga relihiyon igsuon, dili musupak nga ang pagpangawat sa wala paggihatag ang napulo ka sugo, sala na. Tanang reliyon, muuyon nga ang pagpanapaw sa wala paggihatag ang napulo ka sugo, sala na. Usually kanang siyam, na. Pero ang di lang madawat sa ubang reliyon, ang gitawag nato og adlong igpapahulay. Pero hinamdumi, so wala paggihatag ang napulo ka sugo pinaagi sa bato, diha na biya ang adlong ipagpahulay. Tanaw nimo Exodus 16 igsoon, kay ang napulo ka sugo gihatag dito na sa Exodus 20. Pero sa Exodus 16 igsoon, diha na ang adlong igpapahulay. For example, Exodus 16 versikulo 4 nagingon. Okay? Unya si Jehova mingon kang Moises aniya karon, magapaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo og ang katawhan manggula og magakuha sa igo nga bahin sa tagsa kaadlaw aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan. Unya kung imo basahon sa sumpay, nagisgot siya og adlong igpapahulay. O ang adlong ipagpahulay, gisgutan na sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 2, 3 o 4. So, meaning to say, sa Exodus 20, so, gihatag sa Dios ang napulo ka sugo diha sa bato. Pero dili but sabton nga wala diha ang prinsipyos na pulo ka sugo before sa 10 Commandments nga naa sa bato. Balik kanimo Exxon kung aduna kay follow up. Go ahead. Ang katong sa tuwan pastor. Jeremias 31. Jeremias 31. 31.
Okay, Jeremias 31 ngadto 33 mahitungod Oo, sa bag-ong tugon. Kanang bago na tugo na. Ngayon niya, mao ba na ang napulo ka sugo? Okay, ang bag-o nga tugon mao ba na ang napulo ka sugo? Ang interpretasyon sa uban igsoon usually sa mga Protestants kay in fairness sa Roman Catholic, ang Roman Catholic igsoon wala mag-ingon nga nawala na ang napulo ka sugo. When in fact, kung imong tan-awon, daghan paghapon sa ilang mga simbahan, ilang gibutang ang napulo ka sugo. Pero ang ilang lang giusab ang Sabado, gihimo nilang Domingo. So sa ato, ang Roman Catholic, wala magwala sa napulo ka sugo. Ang ilang lang giwala ang Sabado, giilisan nilang Domingo. Pero ang Protestant nag-ingon, nawala na kuno ang napulo ka sugo o gipulihan na kini sa bag-ong tugon. Pero remember, ang bagong tugon, kung imong basahon, kining Jeremias 31 ngadto 33, wa mag-ingon nga nagbuhat siya bagong kasuguan. Kung dili ang kasuguan, gibutang lang sa kasing-kasing. Kay kaniadto, ang kasiguan gibutang man sa bato. Pero karong gibutang na sa kasing-kasing. Atong basahon na, niya. 31, 32, ngadto 33. 31. Aniya karon ang mga adlaw moabot na, magaingon si Jehova. Okay? Nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel, uban kang Huda. Take note, ang Dios maghimog bag-ong tugon. Ang uban nga mga theologian, mura og wala kayo nila tagai ang gibog aton. Kaya ang ilang ipasabot mo ni, nga katong daan tugon iya to sa mga Israelahanon. O ang bag-ong tugon iya sa mga kinabig nga mga hintel. Dili. Hinang dumiya, ang daan tugon iya na sa Israel gihatag, ang bag-ong tugon sa Israel gihapon. Tanawa, nagingon. Aniya karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel. Sa Israel gihapon. Na unsam ning bag-ong tugon? Ang bag-ong tugon mao ba ni ang bag-ong sugo? Dili. Kay walay bag-ong sugo nga gihatag. Ang sugo nga diha nandaan mao gyapon ang sugoa sa bag-ong tugon. Pero dili lang sa bato gibutang kun dili nas kasing-kasing sa tao. Atong tanawon 32. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa paggula kanila gikan sa yuta sa Ehipto nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana. Nagaingon si Jehova. Apan mao kini ang maong kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban sa balay sa Israel. Remember, balay sa Israel. Sa tapos ni adtong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing. Sa bag-ong tugon didto gibutang sa kasing-kasing. Sa daang tugon didto gibutang sa bato. Okay, remember? Exodus 19, ang Dios nakighimo og tugon sa Israel. Pag-abot sa Exodus 20, gihimo niyang napulo ka sugo, gibutang niya sa bato. O niya, ila dahil giligon ang kasabutan o ang kasabutan nag-ingon, ang tanang gisulti ni Jehova, among tumanon mo na tugon. O niya, ang basihanan sa ilang tugon, mao ang pagtuman sa napulo ka sugo. Dili kay ang napulo ka sugo, mao ang tugon. Ang basihanan sa ilang tugon, mao ang napulo ka sugo. Unya karon nag-ingon din sa bagong tugon nga ang kasuguan ibutang sa kasing-kasing kaysa daang tugon ang kasuguan gibutang sa bato. Mao na nga kung imong tan-awon sa ikaduhang Korinto nakasabot si Pablo sa iyang theology. Kaya ang iyang theology gikuha niya sa daang tugon or dinhi sa Old Testament. Unya ang iyang theology sa tama pareha gyapon sa theology sa nasabtan sa Seventh-day Adventist. Nga ang daan tugon dito sa bato gisulat unya ang bagong tugon dinhi gibutang sa ang daang tugon ang kasuguan gisulat sa bato, sa bagong tugon ang kasuguan gisulat sa kasing-kasing. Wala maghimo og bagong tugon o bagong sugo aron ibutang sa kasing-kasing. Mao ra gyapon nga sugo. Ako basahon na Ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 3. Og kamo nagpakita nga kamo maoy usa ka sulat nga gihatod namo gikan kang Kristo. Sinulat dili sa tinta kun dili sa espiritu sa Dios nga buhi, dili sa mga papan nga bato. Take note. Dili sa papan nga mga bato kun dili sa mga papan sa kasing-kasing sa tao. Tanawa. Sa daang tugon ang napulo ka sugo o ang kasuguan sa Dios gisulat sa bato. Sa bag-ong tugon
ang sugo nga maong napulo ka sugo gisulat sa kasing-kasing. Wala maghimo og bag-ong sugo. Maura gyapong sugo ang nabag-o lang ang tugon. Kay ang word nga tugon kasabutan og asadaan tugon ang kasabutan sa Israel og sa Dios ilang gisupak kay nagingon ng Israel tanang gisulti sa Dios namo among tumanon. Pero sa bag-ong tugon ang tanan akong buhaton. Ang Diyos na ang muhimo nini. Mabitaw pag-abot ni Jesus Christ sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Nagyon siya, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako aron dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman nini. Ug alang sa Seventh-day Adventist, wala mang hinambog ang Seventh-day Adventist nga kani siya nangatuman tanan. Kundili nagatuman, meaning progressive, continuous. Pero nagingon ang Biblia, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Philippians chapter 4 verse 13. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion igsoon, ayog hawa o tawag magbalik kay mobalik kita karon tudtod.